Kung gipasakitan kanila, pasayloa sila. Pero ayaw kalimti ang ilang gibuhat sa imo. Dili buot pasabot na magdumot ka, kundili para makakatun ka sa ilang gibuhat. Pero usahay, sa tinuod lang, kapoy kayo sigig pasaylo. Kapoy kayo magpakitag kabutan. Nya suklian na tagkasakit. Makaguol pod kayo nga gi-admire nimo sila pero gi-backstab ra pod kag maayo. Maong usahay makapaunta na ta. Deserve ba ka nila akong pasaylo? Kung una pa nilang gibuhat, deserve nila. Kung ikaduha na nilang gibuhat, tagay pa jud silag chance. Pero kung gibuhat na po nilag utro, kanang pasaylo og tsansa nga imong gihatag sa ila, ihatag na sa imong kaugalingon. Pasayloa imong kaugalingon nga nisalig ka silang tamis nga mga pulong. Pasayloa imong kaugalingon nga nagpailad ka. Pasayloa imong kaugalingon nga nahurot imong pailob. Ayaw pagtanom og kalagot kay dili nimo deserve nga mag-anto sa pagkumkum og negativity. Ayaw balos. Kabalo ba ka unsay nindot ibalos sa ila? Kanang ipakita nimo sa ila nga nibarog kang ligon after kanilang gipasakitan. Mubura tong kinabuhi. Maong ayaw sayangi among panahon sa paghunahuna sa mga taong nagpasakit nimo. Ipakita sa ila na di nakapiktado.